Laglag para 8 katapusan nga battle karon gabi una. Lagasan niyo tanan bay. Yeah. Big shout out sa venue Apollo Sports Bar. Pinasastig ko ng para. Big shout out, salamat sa pagkolabo. DJ EZQ sa tanan na diri karon no nga nilahot tayong tud karon. Kaya salamat, big shout out sa tanan sa mga MCs nga gikan pa Lagyo. Shout out sa tanan bay. Apollo crew. Sa akong wala, gikan Cordova. Maglangas para ni Ivar. Kay Rapulo. Sound to O! Ikan tabok! Maglangas para ni Lawrence! Wala ni kwarta kay pero mura gatunahan kay ikaw akong bulawan. Pasalamat sa Ginoo kay iya kong gihatagan og parihan nimo. Mauni ang rason maun dili kabiya. Yeah, champion versus finalist. Laglag para Ego. Para Quintos, daog si Lawrence pili niya una. Judges, yo, sipto to sa oras, bay. Minatan yung tanan. Laglag para 8. First round, Lawrence. Check, check! Akong kalagot kay nanokso. Tungod dugay raning, sige pa chancing. Pero kuwang pa man sa kurso mong ako na lang ang ni-starting round 1 game. Una sa tanan, akong rounds ra kay gamay pero nakoy bagkong ihatod. Kini ko mag-rap murag babay, sige ra pangita og sayop. Magmakunti ka sa naong, sa pangline makra ka ni Binta. 32 lines ra kay per round, 16 bars linya pagit sa kundra. Gikawat ra ang kinawat, mangitag sayop murag korek. Walay barang nga masagap, bisag anlilod ra kay usik. Iyang sitap, puro line mak. Munang nanay punchline mahungit, linya sa kundra murag hotspot. Siya nalay bahala og kunik. Kung mag-rap wala sa metro, murag na sa agra nga bata. Bisag kakapila wala sa tempo, o bitas sa ginawa. Kang MP3, nakachamba, wanipik to, ang ka-bright unya, wala, gihapoy kanta, bisag naka-speed, naka-mic. Kapila na dakpan imong papel, yawa kay palit ulo na gipiansa, bisag imong karer, nagimasakir, wala gihapon kami kanta. Kung aribat lang himayon, iyang lines ra kay isa, hindi ka kay bamuray mo kaduha, ang pag-rhyme na lang ganay pinakasayon, pero maglisod gihapon ka. Dapat tugma ang ribat sa battle rap para sila kay mabutar. Dapat tugma ang ribat sa battle rap para sila kay mabutar. Dapat tugma ang ribat sa battle rap para sila kay mabutar. Pulos multi imong suwat ya kung on the spot wala na sa lugar. Grabe, kauyamot, tibok liga, pagigihakot. Mga ikog tirahe nga tigbantay ra kog interest ko sige ramog pamburaot. O buraot mo amaw ay naglimod ara in town. Basta artist na ay libre isa ka tao niya imong gidalati box sprout. Wakoy gilibre na silingan. Bisag ako pa mismo ang tigbantay. Tungod ni mo lugi ang entrance kada event kasi gi +5. Kung si Jan Leo pa'y magbantay, imo mga kagrupo na ara pirmi sa gawas. Gago bisag sige pa kag +5 dili gyapon ka na ako makaapas. Isa na untas kahadlukan sa entablado. Kung wala nang yun nagkalat. Isa na untas pila ka maayo. O isa sa pinakaangat. Pabraytanay, wala ray kaso. Utok niya kay katag. Si Aida ko natagrado ni kalit lang yung kahanap. Kaya mission, maka-final. Tungod sa kwarta nakabalita. Palpak ambition. Alin ni Ibar kay nakapas na lang sa kita. Persa, Ivar. Yo, di ko no kamaw. Muribat og duha ka line. Awatong suwayan, awgi. Ako kuno'y offbeat, muragi kag buang sa maiti. Atay ka. Unya mo ingon kang, dagga kag +5. Oy, di ko na mo angkon. Ako iniintransa na nila tanan kay pag-ura ko na champion. Uy. Atay ka, nakay nga to. Wakay nga to. Siya di ay si Lawrence. Kung muli niya taas og set up, ako lay gigaguhan. Ako lay gigaguhan, ang suwat kay gisag-ulang wanay barang gihaguan, dugay mo abot ang punchline, mauwanay gisaktuhan, kung imong setup na flip top hagbay rang gipakyuhan, parehas tang naabot sa finals, ang kalahian na champion ka.
Pero ang kagahis among line-up kay di na makwestiyon ang mga tao nakaingon nga sa kadaghan panington. Samtang wak inyohang finals maong adto uli dong, zero imbira imong kontra maong wa mos connection. Maong napildi kanilon nga tagalabangon, tas ikaw tagatabok. Katawanan kay kapatid, may pag-3-way inyong battle, ikatulo kay si Tawid. O labangon, tabok, Tawid, di na malimitan, parehas raman unta na nga cross, pero karon ka maikisan, kang loon ka napildihan sa labangon ra kagilupig, nahunong tagatabok kay naligsa na sa crossing, lubong ra kay kadong bisag atuan ang scoring, nadakpan kas labangon nga muraba og jaywalking, pero lain pay ato. Di ba yung patyon si Boss Leo og tata, ikay mo pulig organizer? Di mo sugot si Arik, oy, kauwaw pa ni mo Brad. Basig diras flip top ang Rapulo sa PSP pod i-collab. Kung ikaw na'y organizer, wak naman ang line-up, wa na'y panggubaay. Malamang kamo na lang ni King Lord ang manuwaay. Di ka mapuli na sa trono, kay di sila sa bugo. Kung ikaw na'y organizer, wan ay mo angkon nga champion sila sa Rapulo. Mao de gibawsan kang Boss Leo. July ug August na ang turna, basig wa pa ka masayod. Gipasayo ang laglagbara para ilisa na kadayon. Ikaw na mismo nag-ingon, imong sapatos sa una hinulman ra kang tata. Kahibaw ka sa tumong, kuwang pakas utot, batawa pa kay buot, masuot ra nimong sapatos pero luag di pa huot. Ang distansya sa ilang nalakwan di na nimo masukod. Mao nga numang initan nga ikaw na'y nabihisan ang naghatag di mog masuot kay imuharang ilisan, wa kay barang pang diinan ako guba ka maong sorry. Ako ang karma ni mo Lawrence ug baon ka nako fully. Kuhaon akong trophy bisag maabtan pa og OT kay pakyon sad ti kadiri sa pagka-champion ako'y puli. Mo back to back ang law murag batas, aw karon wa na kay takas, champion daw ka kamalas na butang naka sa taas. Battle na mong Shaido nagpamatuod nga kaya ra nang maapas, kahibaw na mo sa rebuilding nga sa law na makalapas. Anto, Lawrence. Akong rounds di maguba, pero naagi ako improvement. Nakarime na siya og kaduha. Congrats dako kay tunimo na achievement. Ikay nag-entrance na nila, mondere kay ni Apil, bag-ora ka nag-champion niya ang premyo 5,000. Round 2 game! Yeah. Rebelde na daw sila. Dili na sila manguma. Maunay iyang istorya, pispatay ni rong rebelde, karong low na ang gikontra. Nakaplano ng daog, nakaset na ang bomba, unsay imong pasabot kung wala gyud ka nakiglumba. Imo silang gisagot dayon ni Apil dayon sa turna, paasifra kanilang ni Barog para imo sila matumba. Para imo sila matumba, inyong bunga, kay nausik tungod ni dagga naman ang piste. Di ba ikaw may tigdupa sa taga-bukid nga nung ikaw may ni rebelde? Taga-sprout na po na kong kontra. Balik sa imong roots. Kung sa una, dark horse ka sa turna, karon puro L na lang ang moves. Walay upload di sa katuig. Kinsa man sad ang ma-amuse. Ging na nagay mo taga-bukid, pero wala giapoy views. Ang tanan kay dili libre. Ani nga turna, ako mismo isukdanan. Kung imuha ako mapilde mo radida og rapod ang tanan. O sa battle rap, walay posible. Ang tanan kayang mudaog. Batil ani mapilde mo rasunog bata pamangkugod. Walay special imong baraha. Pusoy imong pasiyaw. Hunting grounds ni diri bata adto dito sa playground. Sa pagtugmag mga bara, tamudra ko ni ang buang, pero ayaw kabalaka kay dili ti katrapuhan. Gitagaan ti katsansa, gigahinag isa ka bulan, responsibilidad ti kabata, dili ti kadaganan. O dili ti kadaganan. Ako pa mismo'y muhatod. Champion nung takadaan kung wala lang ko mo abot. Na masing, maadunahan, o sa kwarta mo ahok. Imbis at tumong kay makwartaan na kalisod noon kaksamot. Karon ninyo masayran. Nasa Rapulo na na'y batas. Kung niari ka paras 100,000, 50-50 na kainig gawas. Kay dili pa manait. O wak pa man mag-rap. Sa turna, sige panig balik-balik. Ako pa dong nako, mag-back to back. O back to back akong apas! Labuin ka marunong matugma ragyod ni batas kay duwa nis mga bunguton. Round 2, Ivar. Bunguton pang bata, ilang bungot. 5,000 na daw ang premyo.
Ako ang maningil. Kung sa 5 mil, pasig sa paon, di kag 20 mil. Ha? Fucking rap money. Sa mga wakahibaw, gipildi ni Mista na pilo ang bugog utok. Pagkahuman siyang gikulata sa stilong Mista gasuon-suon. Murag kalag nga ungo-ungo ang gibuhat gagukod-gukod. Pagkahuman siyang gipatay ang gihimo gasunod-sunod. Kay ngano di tinuod. Klaro na kaayo kung atuan ang ipinta, di lang construction ang nakopya hasta ang gestures pa ni Mista ay nalagpabida kung atuang ibuod na biyaan ka sa walhon imo na lang siyang gisunod. Sakpan ka bulok og nabistong kagara, di iyahang gipakaon nangilog pamana, nangimbitar paglain wa maikog ka banga. Kung igorang na Mista di na imo ang handa, pero sige pamaka lang. Muradyog makatulon sag mamista pakadiha kay wakoy santohon, di magdugay na dudong kay mabulok kung muugat. Di magdugay na dudong kay mabulok kung muugat. Kung igorang gikopya madubok og mulubad, ang suwat nimo sa walhon way kusog kung muhunat, na ay siko nga mubangga kay tuo kung musuwat. Og speaking of kopya, ana si Lanzeta kang mot. Ang magkakampyon ngayon ay magkakampyon pa lang. Ana siya ni AGC. Ang mo champion ron nga tuig kay mo champion pa padung uy. Atay Kalanzeta, nangawat ka sa mong champion. Imuha man tugaw. Ato na lang ng balihon para di kay kauwaw puta. Lawrence pa'y pangan, unya kawat ang iyang taras. Nganong natawag kang alo kundi masaligang batas. Maudi ay nabitbit kampyonato. Ug naa na karon na ay nakuhag na abot kay nangawat pagpadong. Unya moingon kang sa turna di ka mahutdan kung mugna gipangkawat tudo syagit pangasaba tuog gahi nakaana maudi ay di ka mahutdan puros atik ra kayawa kang Lanzeta ka nangawat nay automatic na nga bara. Nangawat pa og linya, awan na dakpang banggiitan, ang tigbantay og entrance mao panuoy natikitan, wa nay masingitan kay nabistong kagaral, giila pa ka nga champion wa ka maikog kanahan, tigbantay ka og entrance pero nganong taliwas sa imong banatan. Abi ko gwardya ka sa gate nganong nahimog kawatan. Mao na inyong champion, nga astang kawat kay gilinya, hasta ang stilo di iyaha at tugikan pa ni Mista, og di balo imong pangan ang anggulo direkta. Total na atay hurado, suwayin na og depensa, sige ribat. Ha? Lain ako pag round 1. Mang sitara og kinawat. Awa, siya na mismo ang itugan. Silang sita, wala na champion. Ako ang gipamatudan. Round 3 game. 2 ka rounds. Kaon akong ka-rival, muraga food trip ra sa Jollibee. Di ko pa pildi ani ni Ibar, kay murara ko gipildi ni AGC. Yan, next round na po ng bata. Nahagbay ramang gilimpyo, pwede ramang good si Pinpluma para naan na may video. Mayong nangapil mo sa turna, wala na chance ang muli ko para na ay ebidensya kung unsaon pagpilo. Yo excited open pluma, inyo ra kung napatay nga way igo, kuhaw na ko ninyo ang ustisya, din ako kinahanglan na ni piso. Imo pagka-champion walay dating, bisag tagaan pa og partida, kinsa masay dili ma-champion sa tournament kung gituyok ti buok liga. Kung ako'y pinakabangari nga champion, ikaw unsa na lang ka. Kung kaya rin mo nga mag-champion sa liga sa mga banga. O ako na pinakabangari nga champion. Iyan duwa raman kay Hugaw. Idol ko nimo, di ka mo angkon. Katulugan ko nimo, nag-call out. Akong resume, mauihatag. Total ikaw, dire ang amo. Karong gitubag na nako imong tawag, di kay unang gitrabaho. Wakay tsansa, Aris Rapulo. Ako na mismo'y nag-ingon. Plano niya mo champions, tulo ka logo. Hoy, dili ka si Lebron. Sa gagmayng liga, rakadaugan. Ikabot diri mahimuwak. Lahi diri ang sukdanan kung ikumpara layo ragap. Basihan na listanan mo ni NBA sa battle rap. Kung ikaw dito ang number 1, ikay una diring madrap. Star na ni sa inyo. Nga dili manibulawan. Buta na ni diritso. Bisag inyo palintabangan. Hot doon ka maglimpyo. Ako'y pakisa kadaghanan. Sabog tibok vinyo. Karong ambar na gibumbahan. Murag imor akong kuya, o ako ara ka manghod. Basi sa imong postura, naglabira man kahambog. Do ka na kay padayuna na hurot naman pod akong kahadlok. Basta ayaw lang jud kog tanduga kay lahi lag ako'y matandog.
Kilahinag ako'y matandog. Time. Siya daw akong kuya. Patakara ka o gugum. Kung ikaw akong kuya, kulatahon ti ka noon. Atay ka, gamay gawas mo. Ana siya. Kung di mo sarapo, para ganaya. Kung di mo sarapolo, nag-champion kay din accounted. Atay, wag yung tuyo ah. Karon pa ni mo giingon, maong sorry na lang bay. Wa ko kahibaw na champion noon ko sa Sprout ug Tagakay. Na champion noon ka sa ayaw mo gapilog laing turna kay wanay labot. Gika na niya mismo. Maong what's up Mr. Champ. Nauwaw daw ang tato ni J Black nimo. Proud kang kaunti timuhang pagka-champion. Unya na chokas elim sangkod finals pero advancing na kalargo. Champion ko staga kay og Sprout ang kalahian kay Maklaro. Kami ako nabaid sa kahago, ikaw ni valids mga tao. Gihaguan among resume, ikaw nay bakir sa trabaho. Nakuha kampyonato kay na kay bakir di batol. Unsa pay ikahol na kay Leo sa luyo nga mura og Iskanor. Pakyo. Ha? Mura og Iskanor, lahi ta og balor, kumpleto akong resume na experience din na mailad. Sa Iskanor pa lang abara ni reference ikapakita. Ang gihatag wa may tira og mabalik-balikay. Diri ka ilang pasuwan ay ali-alibay kung akong kumo mo trabaho, murag ali na ni bay maka-apply gihapog job partida wa ni Bakiray. Makasuka pagkasumbag kay matumba makalimtan. Asa naman ang referee nga naanay napikhan. 1 to 10 nalay paingnan maunay bilang nga mailhan o kaunti dimuhang pagka-champion karong ikaw na ang maiphan. Wa ba nimo mamatikdan? Di kaunti amo ang pagka-champion pero wa kay kalahian kay sa tanang champion sa Rapulo ikaw ra ang way bilang. Alasibog na unsa kay maditsog katusta. Di pud kaunti tong imuha kay zero ra imong nakontra. Maungkong mga ambugkang, gipildi ni mong kaduha si AGC, ha? Hilom na hulo, kang as Joshai do UX kanilo ka pa, ditsog ka ubo, gikulata ka sa akong gipangkulata, bisto na ko po, diha palang daan, daog na ko nimog katulo. Ha? Gipildi ni mo si MB sa finals, nga sa first round ako gitagak. Napildi ka ni Shaido nga sa first round ako gitagak. Di na kinahanglan pa og third, sa first round akong gitagak. Tanawa inyong champion nga sa first round ako itagak. Pakyo! Champion ka! Maong wake up call na nga mura ba og alarm clock. Tanang mo bangga na ako sigurado nga maagsak. E-represent ang Cordova. Magpabilin ko nga rilila. Dumisa ba kasi maong pwerte ko kail. Time. Rapolo Dak Bayan 6. Laglag bara 8. Katapusan niya battle karamiyon na. Ivar vs Flores. Papaka tumalik bay. Yeah, solid niya battle. Judges decision 4-1 para ni Ivar. Shoutouts Lawrence. Shoutout more show. Sprout, Tagakay, Apollo, Cordova. Judges. Yo, real. Round 1 akong hatag na akong tabla. Parehara sila murag nagpainit pa sa ilang puro round 1. Then round 2 ako gihapon gihatag og tabla. Kay mao gihapon ang ilang gipakita. Then round 3 mas nai-up si Ivar. Akong gihatag ni Ivar ang round 3. Pero props gihapon ni Lawrence. Ivar. Round 1, round 2 tabla, round 3 Ivar. Shoutout ni Lud sa Abaking Buwang. Yo, biwanan mo. Ako rang Sam Lawrence. Tungod ba'y mas kitagaan akong punto sa iyong round 1 o round 2 para sa taas ni Ivar. Although, na yung mga punchline sa Ivar, pero taas, parang ako taas na yung mga set-ups. Ang Lawrence magod, battle-wise, or 1-2. Pero sa round 3 ba'y, si Ivar ang ito, ako naglabo si Ivar. Sa mga puro sa mga selfie bars ng Lawrence. Pero ang selfie bars ni Ivar ito mas license ka kumpara kang Lawrence. Pero round 1 ito, Lawrence mo. Lawrence. Ban, awal kita sa Ibar, round 1 Ibar, round 2 tabla.
Round 3, Ibar na to. Yun, ako buta si Ibar. Round 1, Ibar. Round 2, sige ito, Lawrence. Round 3, Ibar. Shout out ni Kobe Combs. BGC na yung total sa Ibar. Round 1, hindi ko bias pa yun. Kuhan na ng 1-2 versus all bars. Round 1, hindi ko niya Ibar. Iba na ko yung mga lines, Libatal, Angel Wise. Round 2, na-starter sa Ibar. So, kahit yung kuhan ni Lawrence, 1-2, so round 2 Lawrence. Round 3 kay ang katong hindi ni Lawrence yun, ako nagputol para kayo. Ibar, nagahit niya round, so round 3 Ibar. 2-1.